Servisyo Angel Radio. Usang dawaton ang report ni Patrol numero 4 Angel Edgar Ferolino. Angel Ed, come in. Magpatuman ang Night Market Management Committee kon NMC og temporaryong suspension sa pagpamaligya sa pipila ka mga night market vendors ilabi na sa Daomar Street sugod karong Pebrero 3 base sa kasabutan nga mahimo atol sa meeting nga gipahigayon niadtong Huwebes, Enero 22, kini subay sa nakitang paglapas sa mga vendor sa mga patakaran, lakip ang dili sakto nga pagdumala sa basura, pagpangasaba sa mga collectors, panahon sa koleksyon, ug ang paglapas sa gitakdang oras sa pagpamaligya nga hinungdan sa grabe nga tropiko sa maong lugar. Ang maong suspension sa pagpamaligya gituyo aron mapahimagnuan og disiplinahon ang sayop nga mga buhat sa mga vendors aron usab masiguro ang kahapsay, kalimpyo ug hapsay sa dagan sa tropiko palibot sa night market. Ang maong desisyon giaprubahan nila ni Councilor Edgar Cabanlas, Councilor Eric Salcedo ug Councilor Marlo Tabak. Uban sa suporta ni Mayor Rolando Clarixoy, naglaom ang lokal nga kagamhanan nga pinaagi niini nga lakang mapalig-on ang disiplina og mas hapsay nga operasyon sa night market sa syudad. Gipahimagnuan usab ang tanang vendors nga posible pang masundan sa dugang nga temporaryong suspension sa pagpamaligya ang ubang pang mga area kun magpadayon ang paglapas sa mga patakaran. Kini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patrol reporting.